Okay, so maayong hapon, no? Kinhaptan ta gamay kay akong schedule na busy gamay. But praise God, no? Kay ang Ginoo perminti magpahinomdom nga molingkod og maminaw siyang pulong, no? Mobasa og maminaw siyang pulong. Kay mora gyud niya ang ato ang kana bang kalanon igsuon sa tong espirituhanong kinabuhi ba. Ako jud na siyang nabantayan nga pagdihang atong baliwala bitaw ang kanang time nga mabasa sa pulong sa Ginoo, ang ato ang interest sa pagkaila sa Ginoo pud maginihinay kawala, no? Pero the more nga mangita bitaw, mag-effort bitaw taglingkod, bisan usahay kana pag permero pa bitaw nimong kanang try murag laay jud kay murag kanang katulogon ka, di ka ganahan, laay ka ayo, di ka kasabot, no? Ana kayo kay ngano ang kaaway di jud siya gusto nga magbasa tag pulong sa Ginoo. Pero sige lang igsoon kung mao na imong gibati, padayon na ra gyud na kanang taga gyud ka nang murag i-force gyud mo kaugalingon ba nga molingkod mo basa sa pulong sa Ginoo. Unya ba halag lisod kay murag di ka kasabot. Mo ni ang buhatag suon. Padayon gyud diha nga pangayo jud giyas Ginoo ba nga Lord tabangi ko Ginoo nga makasabot ko sa imong pulong. Mo nang kinahanglan jud bitaw igsoon nga magampo gyud tadaan. The Lord susiha akong kasing-kasing karon Ginoo. Unya I pray Lord nga ikaw magagiya kanako samtang ako magbasa sa imong pulong kay ngano kung dili bitaw ta mangayo giyas Ginoo di jud ta kasabot niya maglagot ta kay usay sam na kung gibasa oy ana no. Pero ako lang ni suggestion nga kailangan gyud magampo gyud ta sa Ginoo kay ang balang espiritu sa Ginoo maghatag ka nato kanang panabot bitaw siya maghatag nato og kanang kaalam nga langit nga ang pulong sa Ginoo bisan usahay og murag lisod jud kay siya sabton igsuon padayon na lagbasa no. Padayon na lagbasa kay ingon patulog ang pastor sa una gamay pa ko nakadungo naka-remember ko ingon siya. Sama ra gud na ang mukaon kag pagkaon nga wa ka kabalo kanang apritada daytoy mong gikaon kag unsa man yung gaon or katong mga murag na pagkapait-pait ba nakalimot ko kanang kanding bitaw nga kuan ang buti sa ti pangalan nga kunya murag di kay kaganahan permero kay permero pa nimong taste no. Pero kaon man gihapon ka no kadugayan murag maanad-anad ra imong taste murag uy lami man day ni no. Para sa ako lang experience sa pag-abot na ako diri sa mua karong gipuy-an kanang mga Mexican ang ilang pagkaon magwa jud siya ko ansa ko wala jud ko gana siyang taste ba pero karon lami kay siya igsuon kanang ana bitaw hinay-hinay lang god hantod kadugayan murag ang imuhang kuan kanang ikuan sa Holy Spirit ba yan ay rasa niya ang tanan no sa kadugayan nimong basa matingala ka maablihan ra imong salabutan kay ang Holy Spirit magiyag yun nimo. So daghan kay kang istorya no. So before ta magpadayon no ato sang magampo sa tanong nata sa Leviticus chapter 21 karon. Sige magampo ta kay para giyahan gyud ta sa Ginoo no. Hallelujah, dalaygon ug may mayaw na mga Dios, Lord. Nagaduol na usab kami kanimo Ginoo and I pray God nga imuhang lamdagan na mangunahuna. Lord, susiha ang mga kasing-kasing Ginoo kung aduna may mga sala Ginoo sa mga kasing-kasing ug hunahuna. Lord, pasaylua kami, hinlui kami pinagi sa imong hamili nga dugo, Lord. And I pray Ginoo nga imong balang espiritu maghatag ka na mo kaalam nga langit nun nga imong pulong Lord God dili mo labayng kawang o God. Bisan pa Lord kato manan-aw ani nga video. Lord, I pray nga ikaw mamuhat silang kasing-kasing. I pray Ginoo nga magkaroon sila Ginoo kanang kauhaw o kanang kagutom sa imong mga pulong Ginoo nga maglong gyud sila Lord mangita sila sa imong pulong Ginoo nga mulingkod gyud sila Ginoo o kung na sila Biblia ilang ablihan kini. And I pray Lord nga imong balang espiritu magaabli sa ilang salabutan magahatag kanila og interest Lord nga mubasa sa imong pulong. And I pray Lord nga ang kaaway dili gyud siya makapugong sa imong mga katawhan Ginoo nga mubasa sa imong pulong. Lord, salamat kaayo dalaygon ikaw. I pray Lord nga imong panalipdan ang matag usa ka namo Ginoo bisan pa katong manan-aw ani nga video Lord. I pray nga imo silang tabunan sa imong hamili nga dugo Lord nga sila gyud Ginoo dili mahilabtan sa among kaaway nga mao si Satanas. In Jesus name. In Jesus name, magnining taknaa Lord, among itugyan ug isalig dia kanimo ang among pagbasa karon sa Leviticus chapter 21. God, I pray nga ikaw ang Dios mamuhat sa among taliwala. And I pray Lord nga imong pulong dili mo labayng kawang Ginoo sa among kinabuhi. Batabangi kami Lord nga kini mahimo namong kapulutan namo og mga pagtulun-an Ginoo sa pagkinabuhi diri sa kalibutan Lord.
aron kami Ginoo makapahimuot diha kanimo usab. So salamat kayo Lord among giawhag imong balang espiritu nga mamuhat sa among kinasuluran. Og Lord salamat nga pinaagi sa imong pulong adunay kausaban ang dagan sa among mga kinabuhi Lord nga makapahimuot kami kanimo Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan pinagi sa ngalan Jesus kining tanan akong ginaampo. Amen. Og amen, no? Praise God. Okay, so igsuon na nato sa Leviticus chapter 21. Kisugdan na nato, no? Kay murag taas ba ito kung gi-intro kaganina, no? Okay, so mao kini ang chapter nga ang pagkabalaan sa mga pari. I know no nga kadaghanan nato kabalo ta unsa nang pari, no? Kasagaran kailag unsay pari ug kinsa asa na sila makit-an, no? Okay, so sa Old Testament na ana sila hisoon. Okay, so ato ang basahon, no? Okay, nga ang verse 1. Ano nagid no? Okay, so verse 1. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga pari ang mga kaliwat niya aron nga dili nila bulingan ang ilang kaugalingon pinaagi sa paghikap sa minatay. Gawas kon kinilabing suod nilang mga kadugo sa ilang inahan o amahan sa ilang mga anak. Okay, sa ilang igsuon nga lalaki ingon man sa igsuon nilang babayi. Kaning iklarohon no. Nga wala pa maminyo busa sakop pa sa ilang panimalay. Okay. Kay suod man sila nilang kadugo mahimong mahugaw sila. Okay, verse 4. Kinahanglan dili niya hugawan ang iyang kaugalingon pinaagi sa patayng lawas ni adtong nahimo niyang paryente pinaagi sa kaminyoon. Okay, verse 5. Ayaw papahaki sa mga pari ang ilang mga ulo o kurtihan nila ang ilang bungot o samad samaran bahinuon ang ilang lawas. O dili sila pwede mag-trim sa ilang bungot. So mga pari dapat taghag-bungot, no? Sa Old Testament man siya igsoon, no? Okay, so padayon na to verse 6. Kinahanglan magabalaan sila alang sa ilang Dios ug dili nila pasipadan ang iyang ngalan kay sila man ang maghalad sa mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Okay. Sila ang maghalad sa halad nga pagkaon alang sa ilang Dios. Busa kinahanglan nga balaan sila. Ayaw sila papangasawaa og babayeng nagbaligya sa iyang dungog o sa usa ka babaye nga dili na ulay o sa babayeng gibulagan sa iyang bana kay sila balaan alang sa Dios. Alang sa ilang Dios. Okay, sabot pwede sila magminyo pero dili sa mga babae nga prostitute, to, sa mga pukpok, dili sila pwede ana mga sawa. Di sila pwede mga sawa sa mga gibulagan o bana. Dili sila pwede mga sawa sa mga babae nga dili na ulay, meaning dili na virgin, no? Kailangan virgin ang ilahang sawahon, no? Kaysa na sa chapter 21 verse 7, atuan ning ko anong no kay kasagaran baya nagtuo jud no nga ang pare dili pwede magminyo. Pwede di ay siya igsuon apan dili sa mga prostitute, dili sa mga dili na virgin, dili pod sa mga gibulagan og bana, no? Kailangan virgin ang ilang asawahon, no? Pwede sila mag-asawa. Okay, verse 8. Okay, nganong dapat virgin ang ilahang asawahon tungod kay balaan tungod kay sila balaan alang sa ilang Dios, no? Balaan sila alang sa Dios. Okay, maunang dapat virgin ang ilahang kanang asawahon, no? Walay tatsa, no? Kay ang gusto sa Ginoo walay tatsa pag ihalad sa iha. Okay, basta balaanon sa Ginoo kanang walay tatsa, no? Meaning virgin. Okay, so pwede ang pare magminyo pero virgin, no? Kanang wala pa nahilabtan. Okay, so verse 8. Okay, ihalad sila ngadto sa Ginoo kay sila man ang mag-alagad o maghalad sa kalanon alang sa inyong Dios. Sila balaan alang kaninyo kay ako ang Ginoo nga nagbalaan kaninyo. Balaan man. Okay, verse 9. Kung ang anak nga babae sa pare, oh you see? So, ang pare pwede magkaanak, no?
Kung ang anak nga babay sa pari magpakaulaw sa iyang kaugalingon pinaagi sa pagbaligya sa iyang dungog, gipakaulawan usab niya ang iyang amahan, busa kinahanglang sunugon siya. Oh. So kinahanglan gyud nga ang pari iya yung i-train, no, iya yung pahimangnuan ang iyang mga anak, no, labi nagbabaye, no, kay sunugon gyud pod bisag anak pa siyang pari. Kung nagpakaulaw siya sa iyang amahan nga pari, sunugon siya, no, kung nagbaligya siya sa iyang kaugalingon. Kay verse 10, ang pangulong pari kansang ulo gidihugan na sa lana nga igdidihog o giordinahan aron magsulob sa sapot sa pagkapari, kinahanglan nga maghapsay kanunay sa iyang buhok. So kanunay hapsayan niya iyang buhok, no? Og dili niya gision ang iyang sapot. Verse 11, kinahanglan nga likayan niya ang pag-adto sa dapit nga may minatay bisan pa sa haya sa iyang amahan o inahan. Oh, so di siya pwede makaduaw, no? Likayan niya ang pag-adto sa dapit nga may minatay bisan pa sa haya sa iyang amahan o inahan. Na murag sa mga Pilipino di siya pwede, no? Kay padtuon medyo lang pari, no? Okay, pero mao na ang giingon sa Biblia, no? Na nasa pulong sa Ginoo. Kay mahugaw sila, no? Verse 12, likayan niya ang paggawas sa balaang tulda sa iyang Dios aron dili niya kini mabulingan, kay giordinahan man siya alang sa iyang Dios. O gidihugan sa lana nga igdidihog. Ako mao ang Ginoo. Kinahanglang ulay nga babae ang iyang pangasawon. Ninong ulay meaning virgin, no? Virgin jud, no? Ulay. Kinahanglang dili siya mga sawag byuda. O, di po siya pwede mga sawag byuda, maski patay ng bana, dili pwede, no? O babaeng gibulagan sa iyang bana, o babaeng dili na ulay, o sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog. O, kadaghan yung igsoon, no? Dili siya pwede mga sawa og byuda, di siya pwede mga sawa og gibulagag bana, di siya pwede mga sawa og babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Okay. Kinahanglan ang iyang pangasawon ulay nga babae nga gikan sa iyang kaliwat. Ulay gyud, virgin, no? Mga pari, kung kinsay pari diyang nakadungog, no? Kini gikan ni sa Biblia, kailangan virgin gyud inyong asawahon. So dili mo dapat pangasawa o gibulagag asawa or bana or mga byuda or mga nagbaligya silang dungog, no? Kailangan magampo sa Ginoo. Giyahan ka sa Ginoo, tagaan ka sa Ginoo kanang virgin nga mapangasawa, no? Kay mao na giingon sa Ginoo. Kay ikaw gibalaan sa Dios. 15, aron dili maulawan ang iyang mga anak at tubangan sa iyang katawhan, kay ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kaniya. 16, og miingon na usab ang Ginoo kang Moises. 17, sultihi siya aron niini, kinahanglan nga walay bisan kinsa sa iyang mga kaliwat nga tugutan sa pagdala sa mga halad nga pagkaon alang sa iyang Dios kung siya may tatsa sa iyang lawas. No? 18. Dili makahimo paghalad ang buta o ang bakol kadtong may bisan unsang daot sa iyang nawong. Kadtong wala magparihas ang gitason sa iyang tiil o bukton. Kadtong nabalian og tiil o kamot. Grabe kayo sa una, no? Dili siya pwede dyan mo adto kanang kuan niyo siya. Katong mga daot sa iyang nawong murag kuan po kayo no. Murag karon pa mo harsh po kaayo Lord oy. Pero mao na ang pulong sa Ginoo ba, no? Pero maayo na lang lagi kay kini Old Testament man, no? Dili na siya applicable sa New Testament. Kay bisan kinsa pwede na makawali sa pulong sa Ginoo. Sa bisan asa kay ingon man to sa Matthew chapter 28, no? Ningon siya nga I have kanang to go and make disciples ba, no? Kung ikaw nakadawat na kang Kristo, dapat dili nimo siya imuhon lang, no? Dapat i-share nimo ang imong nadawat nga grasya sa Ginoo. Imong i-share sa uban katong wala pa nakaila kang Kristo, no? Labi nag kanang imuhang nabati nga
kanang naadjay kalainan nga nahitabo sa imong kinabuhi ba, ang imong testimony i-share dito sa uban, no? Para sila pod makadungog sa pagkamaayo sa Dios kung giunsa ka pag-transform, kung giunsa ka sa Ginoo pag-usab, kung kaniadto ang imong batasan ngilad kaayo niya sa diyang imo nang gidawat si Jesus Christ. Ikaw mismo ang ubang mga tao sa imong palibot naka matikoy nga murag na usab lagi ni siyang tawhana, no? Kana imong testimony isuon. Lami kayo na siya nga imuhang i-share kung giunsa ka ni Jesus, no? So mo na ba, no? So diri sa Old Testament katulong yung mga pari ang makaduol sa Ginoo. Karon bisag kinsa na natay access sa Ginoo kay si Jesus man ang nahimo natong dalan, no? Okay, so padayon na nato, no? Okay, so ingon diri 21. Asan ako? Okay. Dili gayud tugutan paghalad sa mga halad nga sunugon alang sa Ginoo si bisan kinsang anak ni aron nga pari kun may daot siya sa iyang lawas. Dili siya makahalad og halad nga pagkaon alang sa Dios kay may daot man siya. Dapat kuan gyud ang lawas na dili man kanang perfect pero kanang dili kanang wala bay tatsa. No sama sa mga ginapangayo sa Ginoo nga mga kanang itong mga halad nga hayop, di ba? Mga siya kanang halad sa sala, kanang mga baka, karniro, kanding, usa ka tuig nga walay tatsa. Kaya nga naman balaan man ang Ginoo. So katupong mag-serve sa iya dapat gibalaan man sila sa Ginoo, dapat katupong walay mga tatsa, no? Okay, 22. Makakaon siya sa pagkaon nga gihalad ngadto sa Dios. Ang labing balaan nga pagkaon ingon man ang balaan nga butang. Kay 23. Apan kinahanglan did-an siya sa pagduol sa tabil o sa bahalaran kay siya may daot man aron dili kapasipalahan ang akong dapit nga balaan kay ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila. Kay 24. Busa gisultihan ni Moises niini si Aaron ug ang iyang mga anak ingon man ang tanang mga Israelita. Okay, so maon ni siya igsuon ang ang chapter 21 sa Levitico, no? Gusto na ko siya itugbangan ba, no? Kay kini Old Testament, no? Pero pag abot baya sa New Testament, akong nabasahan ni siya sa Hebrew. Atong basahan na. Hebrew chapter 9. Diri chapter 7 ato asa ning butangan chapter 8 di ay no. Nga niingon diri aba. Asa silang ha. Gusto na ko siya kay di ba kay ang pari didto mao man ang maghalad no. Nya perminti sila kanang every year man sila no maghalad. Pero lami kay siya kon kay nga sa diri sa Hebrews chapter 7 ug 8 moabot pa siya sa 9. Actually, ang pinakapangulong pari na nato is si Jesus Christ, no? Dili na kinahanglan, no? Dili na kinahanglan nga moadto tag pari para magkumpisal sa atong mga sala, no? Kay naa na tay access sa Ginoo. Kay si Jesus Christ na ang ato ang kanang pangulong pari, no? Nga atong kaduulan. No, kay ihatang gitagaan og access kung siguro kung imong mabasa isuon kung nakay Biblia basahan na lang siguro kay taas ang 7, 8 ug 9 diha isuon murag malamdagan din ang imong huna-huna bitaw kung nganong dili naman kinahanglan nga moadto pa tag pari pang magkumpisal tas tong mga sala, no? Nya magsugid tag pila ka kuan, no? Mga tagaan pa tag mga instruction unsaon bitaw. Ang chapter 7 sa Hebrews, Hebreo chapter 7, 8 ug 9 diha nimo mabaluan igsuon nga si Hesukristo ang nahimong pangulong pari. Ug tungod kay siya tong pangulong pari, diretso na ta sa iya, no? Kay tungod sa iyang gihimo dito sa cross, na natay access, no? Nga moduol kaniya. Bisan asa ka igsuon, ikaw ra usa, di sa imong kwarto, kung siguro nagbiyahe ka or bisan asa ka, no? Nga kung imong mabati ba nga murag gimingaw ka sa presensya sa Ginoo, gusto ka makigistorya sa Ginoo, anytime, anywhere, pwede gyud ka makigistorya sa Ginoo. Igsuon, no? Di na ka kailangan ay madto sa ko simbahan kay madto ko sa pari kay mangumpisal di ay ko kay nakasala ko. Or madto di ko kay no, dili na kinahanglan igsuon, no? Gawas lang kung kanang murag imo jung need ba nga murag gusto ka mosulti o kanang
kanang tao, mas maayo gid igsuon no nga kanang biblical base ba. No kay ngano, ang pulong sa Ginoo makahatag yun ni siya kanang encouragement igsoon. Kanang feeling bitaw ni mga down na kayo ka kanang murag wala na jud kay pag-asa. Na pangita og church nga kanang nag-base gyud sa Biblia bitaw kay ngano. Ako jud na siyang na-experience igsoon katong time murag kanang murag naunsa man akong kinabuhi murag wala mo koy purpose ana bitaw kanang murag wala na kanang murag na lain na gyud ang dagan sa imong kinabuhi ba ana bitaw nga kanang murag kay wala na ka nakadungog og pulong sa Ginoo unya wala po nag-share sa imo ha pangita og mga tawo nga nagtuos sa Ginoo nga nag-base daghan og kanang kabalo bag unsa ang nasa pulong sa Ginoo no kay ang pulong sa Ginoo gamhanan gyud igsoon ma-revive lagi ka no tinuod yun igsoon ma-revive ka igsoon madasig kag balik no mo ngita na ka sa presensya sa Ginoo maka-experience ka sa Ginoo nya ganahan na ka nga magbasa sa pulong sa Ginoo nga ikaw mismo ba nanakay ka nang murag ikaw mismo mangita gyud kag way nga molingkod lagi ko mina lagi ko pulong sa Ginoo ana no basta igsoon kung ang kuan murag ako dili na ako siya basahon no kay murag taas kay Hebrews chapter 7 8 o 9 no na diha nga si Hesukristo na ang ato ang pangulong pari no ang mga pari diri sa kalibutan lahira ilahang kuan no kanang mag-share na siya sa pulong sa Ginoo pero dili kinahanglan no nga dito nato isugid atong mga sala labi na katong mga kanang confidential bitaw kayo no usahay kuan man kayo no kanang I don't know pero di ba nay kani sa ko lang ning kaugalingon nga usahay kanang kung ang Ginoo atong shiran wala di jud ka mahadlok nga matabi ka sa uban ba no nga kanang di ka mahadlok maglakaw-lakaw bisan asa ka kabalos ka nga si Jesus dili siya manabi sa uban ay wala ko nag-ingon nga ang pari manabi sa uban pero tawra man po guna sila no wata kabalaw guna po yung mga dalunggan hang naminang uban no so murag kuanta nga mo lakaw-lakaw tadi basig nay nakabalo sa to ang sala or nakakabalo sa to ang mga secret ba no kay na ang mga tao tong giingnan pero kung sa Ginoo ta mo sugid igsoon dili lang ka kanabitang di lang ka mahadlok nga mo lakaw labaw sa tanan mahupay imong kasing-kasing kay ngano tagaan mo ka sa Ginoo diha o kanang forgiveness labi nagsinsero yung imong pagpangayag pasaylo sa Ginoo kanang imo bitong yung gihilakan nga Lord nagsisig gyud ko Ginoo nagbasol gyud ko nga nahimo to nako Lord pasayloag gyud ko Ginoo tabangi ko Lord usba akong kinabuhi usba ang dagan sa akong kinabuhi Lord kay gusto gyud ko magtininuod og pangalagad nimo Ginoo ana nya nakita gyud sa Ginoo nga kinasing-kasing gyud ang imong paghilak ba na igsoon paghuman lagi nimong hilak mahawas imong kabug-aton matingala ka nga magaan ang imong paminaw nya madasigon na ka malipayon na ka kay ngano ang Holy Spirit sa Ginoo bitaw ning konsad sa imong mga mutabang nimo nya maka go on ka maka move on ka no unya maka forget na ka sa imong mga kaniadto kay ingon pa nga pag ang Ginoo mo pasaylo di na siya makahinumdom sa imong mga sala iyan ang gi-erase tanan kinamara akong teacher sa una sa high school niya kung mogamit kag chalk nya mamali ka i-erase na niya di nakakabalo unsa tong unsa to imong na-erase no kabalo ka sa words pero wala ka kabalo sa mga sa stroke ba no ay ana pod ang pagpapas sa Ginoo sa tong sala nang di na jud mahagilap kung unsa to imong mga sala sa una no kay iya na gyud tong limtan sa dihang mga tagpasaylo so igsuon ka na siya mga suggest lang no pero atong ipadayon no kay murag sige na ko giyaw-yaw ba no pero kato siya mga suggestion lang no nga gikinahanglan sa Ginoo gyud ta mo diretso no dili lang sa tao no kay ang tao pareha ba ta mga tao no namin tay mga weakness nga usahay mabanggit nato sa uban ng mga istorya or na share sa to unknowingly no pero dili ba na siya maayo pero usahay kay naman gyud mga kuan di man gyud ta perfect no say masipyat ba pero kung sa Ginoo lagi ta mo diretso igsoon yun ta job ka nga kanang ang imong paglakaw diri sa kalibutan bisan asa ka maglakaw kanang confident ka ba nga ang Ginoo ra jud na sayod sa akong kinabuhi no ang mga sekreto nako ang Ginoo ra jud na sayod nya dili ka mahadlok nga bisan asa ka moadto kay walay nakabalo sa imong kanya kabalo pug ka nga gipasaylo na kas Ginoo kang mga kag pasaylo bitaw nya kanang tabangan ka sa Ginoo nga magkinabuhing matarong di ba lami man na sa Ginoo ta mosugid kay giyahan man ta sa Holy Spirit unsaon pag kinabuhing matarong nga magkinabuhi gyud tang uyon bitaw sa yaha
Nya tagaan tagkahadlok sa Ginoo nga mobuhat og dautan, no? Kana bang the fear of the Lord is the beginning of wisdom, no? The fear of the Lord is to hate evil, no? Kana nga kung natay kahadlok sa Ginoo, tagaan ba nato kanang dakong pagtagad ang pangalan ni Hesukristo nga dili nato siya gusto nga mabulingan ang iyang pagka-Dios, no? Dili nato gusto nga mapakaulawan siya sa atong kinabuhi. Ana bitaw, no? Nga ikaw mismo nagyud kay desire nga magkinabuhing matarong ba? Di ba? Okay, so padayanta no sa chapter 22 na ta igsuon nato ning padayonon. Okay, so kini siya mubo-mubora. Oy. Ayan, ikin mubo-mubora siya. Okay, so diri mao ni siya ang ang pagkabalaan sa mga halad. Okay, so ganina ang pagkabalaan sa mga pari, karon ang mga pagkabalaan sa mga halad. Okay, so itong padayon no, ingon verse 1. Hallelujah. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak nga mag-amping sila sa pagduol sa mga halad nga balaan nga gihalad sa mga Israelita kanako aron dili nila kapasipadan ang balaan kung halan. Ako mao ang Ginoo. Ingna sila nga bisan kinsa sa inyong mga kaliwat nga moduol sa mga balaang butang nga gihalad sa mga Israelita kanako samtang siya hugaw pa hinginlan siya gikan sa akong atubangan. Ako mao ang Ginoo. Okay, 4. Walay kaliwat ni Aaron nga gisanla o may sakit sa lawas nga nag-agos nga tugutan sa pagkaon sa mga halad nga balaan. Makakaon lamang siya niini kon mahinlo na siya. Bisan kinsang paria mahugaw kon makahikap siya bisan unsang mahugaw pinaagi sa paghikap og minatay o kon giagasan siya sa iyang binhi o makahikap sa bisan unsang nagkamang sa yuta nga maoy makapahugaw kaniya o makahikap og tawong nahugaw sa bisan unsang matang sa kahugaw. 6. Ang makahikap sa bisan hain niining mahugaw hangtod sa hapon og dili siya makakaon sa mga halad nga balaan gawas kon siya maligo. Okay. Inigsalop gayud sa adlaw mahinlo na siya o makakaon na siya sa mga halad nga balaan kay mauman kini ang iyang pagkaon. Dili siya mukaon og bisan unsa nga namatay nga wala hilabti o gipatay bahinuon sa mananap aron dili siya mahugawan. Ako mao ang Ginoo. Verse 9. Tumanon gayud nila ang akong sugo aron dili sila makasala og mga matay tungod sa pagsupak nila niini. Ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila. Verse 10. Dili makakaon sa halad nga balaan ang dili sakop sa panimalay sa pari. Dili usab makakaon niini ang bisita sa pari o ang iyang sinuhulang sulugoon. Apan, verse 11, makakaon sa iyang pagkaon ang ulipon nga iyang pinalit. Ingon man ang kadtong nangataw sa iyang panimalay. Verse 12, dili makakaon sa mga halad nga balaan ang anak nga babayi sa pari nga naminyog dili pari. Kung nada siya anak nga babayi, kinahanglan nga maminyo pud siya pari. Kay kung dili pari, di sila makakaon sa halad. No? Kay 13, apan kon mabiyuda na siya o magkabulag bahinuon siya, magkabulag bahinuon siya og ang iyang bana ug wala siya'y anak, unya motipon siya pagpuyo sa iyang amahan, makakaon siya sa pagkaon sa iyang amahan. Apan dili mahimo nga mukaon niini ang dili sakop sa panimalay sa pari, no? Detail kaayo ang Ginoo magbutang, di ba, no? Okay, verse 14. Okay. Kung may tao nga makakaon sa mga pagkaon nga hinalad apan wala siya masayod nga balaan di ay kadto, ulian niya ang pari sa iyang nakaon og pakapinan niya og usa ka 5 kabahin sa bili niini. So nai-interest, no? Verse 15. Kinahanglan dili pasipad-an sa mga pari ang mga balaang butang nga gihalad sa mga Israelita ngadto sa Ginoo aron dili sila makasala og masilutan tungod sa ilang pagkaon
sa mga butang nga hinalad. Ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila. Okay, verse 17. Mao kini mga halad nga dawaton og dili dawaton. Oh, so naay mga kuano, kay ang Ginoo miingon na usab kang Moises. Sultihi si Aaron og ang iyang mga anak, ingon man ang tanang mga Israelita nga kun ang usa ka Israelita o langyaw nga nagpuyo sa Israel maghalad og halad nga sunugon ngadto sa Ginoo agig pagtuman sa usa ka paanad o kinabubuton nga halad sa halad ba hinuon. Verse 19, kinahanglan ang ihalad niya usa kalaking baka o karnero o kanding nga walay tatsa aron madawat ang iyang halad. 20, ayaw kamo paghalad og may tatsa kay dili ko kini dawaton. Kay kung maghalad sila na ay tatsa, dili sila dawaton sa Ginoo, no? Kay kun may 21, kung may maghalad usab og baka o karnero ingon nga halad sa pakigdait ngadto sa Ginoo aron pagtuman sa usa ka panaad o kinabubuton nga halad ba hinuon, kinahanglan nga wala kini tatsa og buling aron ako kining dawaton. 22, ayaw ipahalad ngadto sa Ginoo o ipabutang sa halaran ingon nga halad nga sunugon ang hayop nga buta, piang, pungkol, may samad nga nag-agos o nukahon. No, dili gusto ang Ginoo ani nga mga hayop kaning buta, piang, pungkol, may mga samad nga nag-agos o nukahon, no? Okay, mahimo nila nga ihalad ingon nga kinabubuton nga halad ang usa ka laki nga baka o nating karnero nga ang usa ka bahin sa lawas niini taas o mubo. Apan dili kini madawat kon ihalad aron pagtuman sa usa ka panaad. So, naay kanang mga sa tawag na rules, no, kung unsa ang dapat ihalad o unsa ang dili dapat ihalad. Okay, so verse 24, diha sa inyong nasod ayaw ipahalad ngadto sa Ginoo ang hayop nga ang itlog na pungos, na pusa, nakuha ba hinuon o nasamad. Okay, 25, ayaw ihalad ingon nga halad nga pagkaon ang bisan unsang mananap nga nakuha gikan sa usa ka langyaw. Giisip nga may tatsa ang maong mga mananap og dili dawaton. 26, ang Ginoo miingon na usab kang Moises, human ianak ang usa ka laking baka, karnero o kanding sa bahinuon, magpabilin kini sa iyang inahan sulod sa 7 ka adlaw. Sugod sa ikawalo nga adlaw madawat na kini ingon nga halad nga sunugonon alang sa Ginoo. 28, ayaw dungan na pag-ihaw ang inahang baka o inahang karniro og ang nati niini sulod sa usa ka adlaw lamang. Kung maghalad ka og halad sa pasalamat ngadto sa Ginoo, ihalad kini sa paagi nga kahimutan katungod sa maong halad. 30, kinahanglan nga kanon kini ni ana gayong adlaw sa paghalad niini og ayaw pagsalin niini hangtod sa pagkabuntag. Ako mao ang Ginoo. 31. Matnguni og tumana ang akong mga sugo. Ako mao ang Ginoo. 32. Ayaw pasipadi ang balaan kong ngalan og kinahanglan nga ilhon ako nga balaan sa mga Israelita. Ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kaninyo. 33. ug nagkuha kaninyo sa Ehipto aron ako mahimong inyong Dios. Kay ako mao ang Ginoo. Amen. So mao kadto ang chapter 22, no? Karon nahuman nato ang chapter 21 ug chapter 22. So praise God, no? So kato igsoon mga tawag ani, dili lang siya mga information, no? Kung dili mao kadto ang mga kasuguan sa Ginoo kaniadto sa Old Testament. O atong hinumduman nga kung unsa ang ginadili kaniadto mao gihapon karon. Igsoon kung nakay gusto ihalad sa Ginoo, dili man siguro mananap or unsa man, no, kay kanabang i-offer nimo, no, sa church, especially no kanang bitong Thanksgiving time sa mga October, November, December, di ba natin Thanksgiving, no? So kanang magpasalamat ta sa Ginoo, siguro makahuna-huna ka nga, ay maghatag di ay kog baboy. Kasagaran, no, baboy sa tong bukid. Kay daghay mga kanabang
sa tawag ani ka ng baktin, no? So maghalad ay ko ka ng baktin sa Ginoo, ihatag na ko kang pastor, no? Kasagaran na sa Thanksgiving. Igsoon pili atong pinakagwapo, pinakahimsog, walay tatsa ana. Ayaw tong ihid, no? Kay huna-una nga even though sa pastor na nimong gihatag, pero huna-una nga ang imong gidirektahan og hatag ana ang Ginoo man, no? Pero syempre ang Ginoo espiritu man dili siya moy mudawat sa halad. Parehagod ani, no? Ang pari ang maghalad sa maong mga hayop didto sa halaran, no? Mugamit ang Ginoo og tao. Pero syempre ang imong ihalad karon dili naman na ihawon para sa tawag ani mapasaylo ang imong sala, no? Kay gihimo naman ni Kristo Jesus. Ang imong nga pagpasalamat man ano kay Thanksgiving gani tawag, no? So himo ang kanang mapasidunggan pod, no? Kanang malipay pod ang Ginoo sa imong kinabuhi nga ikaw ning halad og kanang the best ba, no? Out sa 10 nimo kabaktin kato yung pinaka the best ang imong pilion, no? Pinakahimsog, pinakadako, pinaka walay tatsa, no? Ana ba ayaw tong ihid nga usahay ka nang giubo pa jud or kanang masakiton, no? Ayaw na igsuon kay ngano dili na kahimutan sa Ginoo kung mao imong buhaton, no? Dapat katong pinaka the best sama sa request sa Ginoo diri nga ang best gyud ang ihalad sa Ginoo para iyang kahimutan, no? Pero diri syempre sa ilaha mga halad ni para ma-reconcile sila sa Ginoo. Pero sa ato karon reconcile naman ta kung naa na si Hesukristo sa atong kinabuhi kung ato na siyang dawat nga Dios og personal nga manluluwas anak na ka sa Ginoo igsuon, no? Gidawat na ka sa Ginoo, gipasaylo na ka sa Ginoo sa imong mga sala. Ang imong paghatag, pagpasalamat, agig pagpasalamat sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo sa imuha sa tibuok tuig. So katong the best ang pili ano kay anyway once a year raman ang Thanksgiving, di ba? So kini ako ang mga suggestion lang kanang ang imong paghatag para dili masayang ba. Remember kang Abel og kang Cain ang gipili sa Ginoo kang Abel kay ngano man ang iyang gihatag is ang the best niya ang iyang kasing-kasing align ba, no? Nga nagpahimuot sa Ginoo. Dili nang mga tagag the best lagi pero imong kasing-kasing nabagulbol pud dili pud na siya maayo, no? Kay si Cain I think naghatag siya best pero ang iyang kasing-kasing wala na in tune sa Ginoo. Although ang iyang gihatag is kanang mga vegetables, no? Kay mag-uuma man si Cain. Unya si Abel naghatag siya og katong kanang best nga karnero o nating karnero ba to yang gihalad balikan na nato sa Genesis, no? Katong the best gid yang gihalad sa Ginoo. So ang gikahimot-an sa Ginoo si Abel, no? Kay ngano man dili lang ang halad ang tan-aw sa Ginoo ang kasing-kasing pod. O kung unsay imong nasa kasing-kasing makita man na sa imong halad, no, di ba? So anyway, tas-tas na akong gipang istorya ba, no? Pero kana igsuon ako lang mga kanabang suggestion, no, nga dapat atong buhaton para mapahimot-an po nato ang Ginoo sa atong mga halad, no, labi na kanang Thanksgiving time, no, even parang mga Sunday nga kanang nakay gusto ihalad sa Ginoo dili lang Thanksgiving day, no, even kanang mga normal days, normal Sundays kung naibot ang Ginoo sa imong kasing-kasing nga dapat ihatag sa pastor or hatag sa ministry ana. Ayan na tanawa ang tao, no, diretso sa Ginoo nga Lord, sige Lord, mag-obey ko sa imong Ginoo kay ngano out of your obedience igsoon na ipanalangin ana, no? So ana lang na igsoon, so dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Salamat kay igsoon nga katudoro napaka. So I declare blessings upon blessings sa imong kinabuhi ug sa imong tibuok family, no, sa imong family, and sa sunod higayon magkita na pod kita. Salamat kayo igsoon, dalaygon ang Dios. Amen.